Hi, hello, mayong adlaw sa tanan. Karon laing semana na usab. So panibagong buwan. So December. So karon ang atong sugilanon uban na nato sa pagpaminaw kun ako ang pasultihon. So shout out tayo sa akong taga-subaybay. So ingat-ingat po tayo, ingat-ingat ta tanan. So, salamat sa inyong makanunayon nga pagsubaybay sa akong channel. O bani ko ninyo sa pagpaminaw usab karon sa laing sugilano na usab nga drama. So, kung kinsa pa tong wala pa makasubscribe sa akong channel, palihog kog subscribe o click po sa notification bell para updated mo sa matag upload na ko kada adlaw. So, dili na nato palanganon. Kung ako ang pasultion, ato nang isunod. Ubani ko ninyo sa pagpaminaw. Let's go. RMN Drama presents Kung Ako ang Pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kung adunay aso, adunagay kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa pasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kung ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kung ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello, kumusta? Yan, sabi niyo agad si Kanginan Trifon Morales and then my partner niya po na ako dari si Ruan Ditayat. Kumusta kamutan? Asap kita always say a prayer mga kagsuunan. Mga importante, ang atog yun nga pagpanalangin sa itong labaw mga kagawam. Lord, thank you kayo sa mga grasya na yung maghihatag ka na mo matag-adlaw. Ligon lang ang mga panlawas, yung man ang mga hunahuna, ikaw naghatag ng tanan, Lord. Salamat kayo. O albinasip ka nimo, Mama Mary, na itong tanan, o ni St. Joseph, salamat kayo ninyo. Okay. Bueno, ang suwatampo karon na itong hatagan ng pagtagay do, pinira kinis usak ka lalaki. Nga napatago lang siya nga during kinigibatan ng doa sa radyo ni Ray Arellano. Kaisunan ang atong sender si During. Kini akong problema bahay ni sa kong asawa nga grabe kay nga tulgon. Kanagod siya makukay-ukay sa silpon, ang silpon matagak. Kay nagduka na day taon. Purti nagyong tambuk ka. Okay, asawa lagi siyempre atom yan ang mahal ng pag-ao natural. Pero noon sa mura minunin ni abusar tao na ko asawa, aron nyo gimasabtan ng problema na to, no? Iniyo ano ko magsugod ang tanan, ha? Kanta-kanta yung mingaw, kanta. Gipili kong babay nga tambok, kay siksi man siya og bigot. Kung ako siyang dakson, lawas murag pison, malipay yun ako intaw. Apan wala yung kumuangay, kay niwang ang gusto ni nanay. Kung ako siyang gakson, lawas daw bukogon, basin mabungkag lang noon. Ang tambok gisaway sa ako nga nanay, basin kunog high blood og mamatay. Sabtang babaeng diwang nga gusto ni nanay, yagpisit taon og ang halukon. Apan magsin jud pilion. Kay tin ay Dali na pangaon na ta. Ha? Kalimot mo ko itong tao. Dali na, pangaon na ta, oy. Salamat. Ay, nanawag kaluton. Ay, ganina rin ko gigutom. Nalipaw lang ko sa kong kantar. Kalimot ko. Ako matawag.
Sige dong, kaog maayo dong. Special gyud kay na akong pagaluto kay may sagol na nga pagmahal. Kaon na. Bidan na yabag ning bayan na taon. Mga orkon mo yun naghinda pa. Natilaw niya adobong pinalagtob o imo ning paborito, pinalagtob. Kanahan, beda, gadidaman mo hinoon ni panuhak na ko. Hoy, Lisa! Kayang! Gayang! Uy, hinay lang dong, init pa kayo ng sabaw. Init ang mata! Hoy! Dong duri. Dong malagakaon. Ha? Kaon siyang mata? Nana may adobong pinalagtob diha. Hilom di ay. Gidaman ka kanahan ka. Gidaman ko? Mari ka. Huwag mo ka maglungag. Noon sa bango diha. Sigil ka katog. Unsa nang orasa? Bango na diha, bida. Matingob na sa ito pamahaw pa niyo turon ani. Muratag nagkaon na nig 2-in-1. Mao na. 2-in-1 dong. 2-in-1 god pamahaw pa ni Udto. O sahon rag kaon, bida. Ba na. Mura kaping 3-in-1 na ni. Bida. Bastang pa hapon, apilon pa. Bango na diha, paglungag na diha. Wa pa di ko kalungag. Subaw siya tanda rin mo taon. Hala, buang nga di ay giuna mo rin akong adobo. Hilom diha, adobo to eh. Gabiha lagi kay nga tugo niya kong asawa taon. Bisag sila bisa, akbo, matug. Bisag bago pa kayo ng mata. Hindi ko magligo. Pag-Sunday sa bangko, tug! Katug, hingatugol lagi kayo. Unya? Naunsa ba ng imong asawa, oy, Doring? Unsa ba na siya, di na siya matug magabi eh? Tug man ay. Sayo Nga, kang nganong tug. pirmi man na siyang magduka sa kuan adlawan. Butanan niya na eh. Tambok na yung taon kay na siya. Uy, pa-exercise sana, uy. Kay basig ma-high blood, inuuna ang magsigil ang katug. Doon bitatan na ako sa gym na kay pa-enroll niya ng perfect body. Ya, noon sa. Nya, Man siya kuno, di ba kuno siya? Wag yung gihapon ikapuslanan eh. Nga naman. In-gym dito, mag-alsa taon siya dito o kanang mga weight nga kanang mga kuan, kanang barbell. Nya. Mag-alsa matug man. Bungot sa ito'y. Pre. Ako pa nimo pre. Kuan pre. Kuhaan na nimo sa kuan pre sa instructor sa physical fitness ba pre? Para maniwang yun na siya pre. Kaya kanay yang pagkatambok ba. Mo nay makapaluyan niya pre. Mo manang magsigin lang nagkatog siya pre. Mo nga angay lang na siya nga panington ba pre. Ini mo na panington na siya ni mo na papasinguton na siya nimo. Aron ba mga hilis o mga karang mga parts sa iyang tiyan ba pre. Ingon man mga kolesterol ba. O gon mawa na pre. Di na magsigdok ka pre. Ba pre? Uy, wala na mo kinagto pre. Bibida pre, na high blood na gud ko kay sige ko katog pre. Duka mo gud pre. Mo nga sa dihang physical fitness ko pre. Bida. Nag-instructor nga nag-guide na ko pre. Na? Diya pa ko naniwang og gamay pre. Ya, lagsig na ko pirmi pre. Bida pre. Ba pre? Bakit sa may instruction ni mo to? Instruction. Ay pagtarong binuang na mo. Instruction. Instruction din na. Kakasgoy lang gud pre. Instruction ba? Instructor ni mo ba? Lagi sakay lang ko diba eh. Uy, kuya to ako instructor pre. Kay mao to tanan pre. Aerobic, zumba, ballroom. Pasingot lang pre, higa pre, kamao lagi. Kaya di masal sa pulot lang exercise para palington pre. Kay maburing masal ka sige lang exercise. Mo nang sagol lang iha pre. Tudluan ka nag zumba, ballroom, para lang palington ka ba? Sige. Nindot na imo ha, pre. Gusto ka, pre. Pailali tatakong isa ko. Sige. Ako pa iskulahon akong asawa anak niya, pre. Ipaila-ila ko anak niya. Distributors. Daghang salamat. Pilay pangayo anak niya ka, pre. Kuha lang, pre, ka nakamuli pagsabot, pre. Lisod ba sa amigo ko ta? Lisod ba sa ako may bungat niya sa presyo, piabilan niya mo. Gigo ta ka. Kamay pagsabot sa pilay budget, pre, kung pilay ang pangayo, ha? Introduce na lang ka, pre. Sige, pre, kami sabot na, pre. Nya, ano sa ka, doon ako asawa ka, no? Doon ako kung asawa nga to niya ba? O sa okay na ka? Sige. Ako inom, pre. Ano sa mong kita?
Ay, bali man eh. Kuhan ka na, ugma ka dayon, pre. Ugma ka dayon. Okay. Wa ko musulti din sa asawa nga kuhaan ako siya instructor sa physical fitness. Ito matulog sa ilahang Jingjing Rama. Magkuha ko dito. Og, makikita ko na ako sa mga instructor kay sabutan na mo sayangan mo buhaton. Unya? Pre. Pwede siya, pre. Ang akong instructor, pre. Kita ka, na sulod kay lawas, sulod kay sa. Di yung kakakitag tambok siya lawas. Bisa na sang partihas lawas, pre. Tuo da. Buni. Buni? Mo ni ako kumpare Buni. Sir Buni, ako siya gisultihan nga ikaw mo ay nakapaniwang nako. Buni. Saan Buni Col? Dili Bun, pre, Buni ba? Buni. Bun, si Paring Doring ni Bun, Paring Doring. Hello, sir. Manyang adlaw, sir. Mayang adlaw, sir, Buni. Salamat nga kay mamat kita unta. Nagsultihan ko ni Pariterso. So, hinungdan nga nakikita ko ni mo. Kay may pangutana unta ko ni mo. Pilagi mong pangayo. Ako, sir. Masulti lang ko na yung mas tinood, ha? Lahi, jud ko sa ubang mga instructors sa physical fitness. Ako maugyoy instructor nga dili na kulungan ang akong kliyente. Nga, dili ko niya makuha ang gusto niya makuha nga timbang. By hook or by crook, ako yun ng panikamutan. Bahalag maglisod ang akong client. Mao ba? Mao ni sakto na. Nindot kay na. So, siguro, yun ay maniwang akong asawa tao na ni Baybon. Sir, ang pagpaniwang dili na sayon, mostly gyud no, mo surrender na ka. Kung tingwahaon na gyud ni mo nga, ang imong asawa nga maniwang siya, no? Kinanglan nga mutuman gyud siya sa ako mga ipabuhat niya. Mauna na, mutuman lang gyud siya. Pagkita dayon na mo resulta sa usa ka buwan. Kada, nindo tala. Sige. Pilagi pa ngayon mo. Gang ilis. Asa tagang? Pasingot tagang. Nakoy ko instructor. Para makapasingot ka ba, basin lang mo, gamay ka, buha na yung imong kahingatulgon. Ha? Sige na, pag-ilis na ito. Kayo mga ito, tag-gym. No, makatug lang kaya puntahan na. Nalagi. Kay maayo kayo na matudlo ni mo. Pag-ilis nito ka, sige. Kay maghuwatan na ni mo ang instructor ni mo ron. Pagdali na. No, gang. Toan na gitaon. Ilak ka, Mayo kay murag gusto sa taon is gayang taon. Happy na ko mo balibad na. Dali na. Dugay ba niyo mo diha? Nakailis sa kadiha. Bida. Mahita siguro tong short ni sakto niya. Hay paita. Ako gini atoon bi. Sige libo tungod sa isulo mo to taon. Kay pulos man huot ang isulo pa na niya. Ako atoon. Gang, manakag kuha kay gago ko. Naggago ko kayo. Kubida. Hay! Giyang! Bida! Sinita po. Ay, sinita po sa iyong mata na tuwag mo ko kanya. Diba ako paabot mo sa gawa? Sabi na ko nag-ilis sa kanya. Manglakaw ta. Bidabi na ako nakailis ka. Tuwag ba yun kagbalik? Sige, pag-ilis na kayo mga adto tayo, Jim. Naghuwa to na ito instructor ni mo. Pagkindor sa tao ni mo. Bango na diya! O lagi. Oo. Ibalik sa... Bida bubuan tingin tubig, babe. Ibuan tingin kami. O lagi. Bango na diya! Okay kang, mao ni mo instructor nga ha, nga akong gikuha taon, mahal taon kinig oras taon ani. Mao paning kambot kining mayo. Sir, kisa nga ni mo sir? Tao ka lang kong choke, sir. Choke, Alay, no? ma'am, dali, ma'am, ngari ka na pita, ma'am. Okay, dali ko. Kana, day. Okay. Mani ako usawa sa gayang, ha? Ikaw nang bahala na niya, ha? Siguro yung hiyos niya. Saba ka dihagang, uy, hiyos ba, uy? Ayaw ka balakat, sir. Wa pag ko'y client nga wa masatisfied sa resulta sa ilang lawas. Ang tanan wa gyud magmahay. Okay. Ikaw nang balas ko usawa, ha? Kuan, sir, kaning yun na.
nakadana ba kag ilisan, ma'am? Nagdana ka? Mga attire para ba sa exercise? Like jogging pants, short, o leggings ba kahain? Kumplito na siya, anak. Kumplito na. Okay, ma'am. Dali, ma'am. Pag-ilit nga rin. Tuwa rito amon dressing room, ma'am. Dali, ma'am. Sige, lakaw na kayam. Buri! Okay, ma'am, no? Before sa atong warm-up exercise, doon na lang ko'y gamay nga mensahe, ma'am. Kanang gitawag na to inspirational message. Kay dako ba gi-viral si Sir, ma'am, kay special good ka nga atong gitudloan karon kay ikaw rang usa. Kay gusto ni Sir nga ma-focus yun nako ang pagpahiyos nimo. Ang pagpagamay ba nimo, ma'am? I'm sorry. Sige na, kay gutom na ra ba ko. Dali palihog ng inspirational message nimo. Okay, ma'am. Sir, imo na asawa, sir? Kana bang itudloan ni Chuck Kibuni, sir? Dali ako na asawa gusto kong hiyo siya. Grabe, kay nga tugon kayo. Nagtuo ko, nga tungon na sa iyang katambok mo nang hingatugon kayo. Sakto kayo ka, sir. Kaya nakita na ako kalahi ang iyang pagkatambok. Murag dili yun siya healthy, sir. Like sa ubang mga tambok pa nga, sa bukat sila guhit, pero abdik sila. Siya murang magluyakon, sir. Lagi, natugon lagi kayo. Nadali kay kutasan, blakaw lang ka diyat, dayon sakit akong batang. Sige lang, sir. Mahiyos lang gina, ma'am. Bahaya kayo nagkuha ng mga instructor, sir. Mayo ang tatawag mahiyos gitaon. Mayo ginong tawag mahiyos. Layo sa kabuwan na, sir. Hiyos lang gina. Lipay po ko sa gisulti sa ka-instructor taon kay believe ko nung kayo siya ng instructor nga akong gikuha nga si Bunicol Choke pulpida o pasalib yun siya nga layo rin sa kabuan o niya ma'am, timan iya kinahanglan ang imong determinasyon kay guwagod ka ning butanga ma'am maglistyo jud tag pagamay nimo pero okay pasalig nimo nga di jud kalaayan ma'am no kay tanang pasingot ako i-apply diha nimo aron dili ka maboring lain-laino nato ang atong pasingot matag schedule para dili ka daling mapulaan okay ma'am unya ang atong kaon ma'am kinahanglan nga doon kay control pwede kang mukaon bisag unsa pero mas maayo og doon gisunod nga pagkaon nimo kana bang itawag nila og kanang healthy food kay makatabang man na nimo so okay ha ready na ka ma'am ready na Murag, nalipay kay ko sa unang adlaw pa lang. Pero luya taon kay akong asawa taon pagkabot sa bahay. Diretso taon siya katog. Ako lang sa ipasagdan kay baton pas instructor nga okay ra ko na kay gikan mang napasingot. Unden. Kapuya. Muna na kong mamatay doring. Ana ginagang. Sa imo hangtod mong tigo. Kinahanglan kang passion. Tingan? Passion. Tingan? Passion of Christ. Pasingot. Unsam taon ka. Kinalay butang nimo sa imong una nga. Passion na nimo nga magpadiwang ka. Hamo na imong goal. Nga once nga muhiyos na ka. Nindo. Hindi wang nakagamay kang. Ha? Daghan kay benefit sa imong kuha. O nya, marang layo na ka sa ibla na nakaikaduha, gaan na kay mong lawas, di na ka maglakaw-lakaw, marang kang magkindang-kindang, abtik kay kamulihok. Kana kay, dili na ka magduka na kay mo daotong ka. So, angay nga mo sakripisyo ligid kagang para sa maong benepisyo nga imo makuha kung mag-gym-gym ka. Ang imo maangkon mao ang imo. Magsailong. Yan magyaw-yaw na magyaw rin, bungo sa ito'y mihagong na yaw-yaw na rin pagkakidot. Kidot! Gang, mapadayon pa ko ani, Gang? Dayon? Tumana to yung akong giingon mo taon nga. Para sa kayuhan na si mong lawas taon. Karon layo ka tagihod ba? Kay kuyaw kayo. Doy.
Ako na ang instructor ni mo, kamutanaw siyang lawas, batso kayo. Ang iyong kauban nga instructor nga babae, tanawa, kurba kay lawas, ugot kay paa. Ang imo ha, tanawa, ang imong bukton, murag paa. Ang imong paa, murag haligi. Murag ipanuwayan ang iyong kana. Murag ipanuwayan ang imong lawas. Maigo basta parus ko, panuway ni. Napay-bilbil mo, patakal lusot, murag suksok 45. Gusto ko nga pareha sa imong lawas ng kana nila ba tanawa ra gyud. Tuman na ang ilang ipangbuhat o ipabuhat dibo. Pero mihiyos taon ka sabot ka? Kang. Onya, mao to nga gidasig yun ako mag-exercise ug mayo ako sa para malayo sa atake. Kay kuya 1 taon ko na niya. Kay murag bukalit naghagok. Bisang mo istorya ang taon o di ba? Magduwa siya game sa cellphone, ang cellphone matagak. Ang gusto na ko ipasuod gyud siya ang physical fitness. Unya milabay ang usak simana kapin. Murag karon murag nakita na gyud ako murag hiyos ng akong asawa na. Kay kada adlaw gud ato una ko kay murag bistahan ako sa siyang gym. Niyo sa rode. Di anak ko sa gym nila. Musuod ko. Hello? Huwag lang yung practice! Gang, namahuway pamigang kay gikapoy na ko. Murag, wala ka, palinta. Sabay, nauga na. Nauga na? Bay, nauga? Ay, Burikol! Sir, morning, sir. Morning. Usaman kita mo yung practice, ha? Akanang kuan, sir, na pahuway lang sa amin, sir. Pahuway, bida. Pahuway sa migang, uy, kapoy kayo. Mo ba? Pahuway, ha? Morbida. Okay. Kadiyot. Murag. Nambok lagi taon ka, Bricol. Nambok lagi ka. Kuan. Kasi gayang ano. Ako, gayang ako. Dala niyo order, ma'am. Chicken joy burger o kanis spaghetti. Karon man kanabot, uy. Sorry, gang. Nag-exercise mo, sige mo kaon din eh. Gutom kaayo, uy. Mo di ay, ngangi mo instructor na murag tambok sa ni. Unya ikaw, murag gipaduwayan nagyugbayo imong bilbil, gang. Patampak Iniglakaw ni mo magbitay-bitay. Ay, pataka lang sudlot, ha. Mauli yung benepisyo sa inyong pag-exercise. Ngam sige mong kaon, binuwang ninyo. Pauli sa tao, pauli! Gang! Mao ni akong problema taon. Saon taon ako paniwang sa kong asawa, lisod kayo. Kaya imbes mag-exercise siya, pasingot siya, sige mahinuong kaon ni noon. Mo ni problema na ako kay badlo ko nga basigod sa simbako at akihon taon niya ba tungod siyang katambo kay luyahon raman ni siya kay naglingkod ining taon-taon hagok na yun usa ibuhaton no kani palihog tabagi ka ninyo unsa man kung kamoy pasultihon Lisa ay during di ay Ate Pres! Okay, ang sender na ito karoon adlaw, Gulya. Si Dudong During, Ate Pres. During. Kaning yang problema ang During kay ang asawa, pastang tambuka. Nya kinirbang yang asawa, Ate Pres, hindi ko magkaon, di yung barog. Sige lang. Lingkod lang? Lingkod lang. Kuha din ng cellphone, tanaw-tanaw. Nung makadako sa tiyan? Makadako, ginat, Ate Pres. Unya, mauto nga, sige lang katog, laghire taon ang iyahang bana kay tambagan sa iyahang amigo pod nga pag-hire og kanang instructor bitaw sa bodybuilding bitaw Ate Pres. Pasudag gym. Di adto siya gym, gikuha niya, gi-hire siya, bahal ra ba kayo pagbayad niya instructor? Unya, dagdag mga pila kakuha na Ate Pres. Susibong siya, giadto niya dito. Hibong man siya ang instructor nambok man. Gina niya, bay, nambok li ka nga, nindot mo kayo lawas. Siya,
O ingon siya, kuan kining na mahuway na medong ni ana iyang asawa na mahuway na medong. Wala gi ka padingta day. Siya akong itrapuhan na mahuway na mi. Mao to nga pagtaod-taod ni abot ang bayot nga nag-deliver sa ilang gi-order nga fried chicken. Mangaon sa day ang siyang asawa o gatong iyang gi-hire nga instructor sa fried chicken. Mao na nambok. Saon lang ani yun. Sa may atong ikatambag aning yang asawa ti Presbe. Na. Di mo ko ang siya para serious siya mag-diet siya. Naman prutas. Prutas, so niya di mo kaog kanon, niya unsa para diha pero itlog fried kanang boiled egg. Duha. Makaslim tayo kanang itlog nga bilin nung agday. Dili man kabutambok. Unya kanang mga cabbage bitaw gulyat. Kanang salad. Salad. Oo. Kanon dili man bakatambok ang mga linuag nga itlog kaysa gi-fried kay way oil. Mao siguro na, Bam. Ang ko amigo nga kanang tagaya bitaw kanang gym. Nagkaon siyang itlog samtang gabiyahe mi sa bus pa noon kay kuan man sa kanang contestant pagto sa amateur 21 ka buki yang gikaon. Itlog. Birapod no? May panihapod ya. Dili mo yang gitimo anang gada-gada sa kanan buntag. 21 pero gilabay niya ang pughak. Gilabay niya ang yelo. Ang puwa. Ang yelo. Ang yolk niya. Kay maumon kuno to'y makakuan sa imong kolesterol. Dili man na makakolesterol ang yolk sa itlog at pres. Dili. Naay kolesterol pero good kolesterol ang yolk sa itlog. Nya gan ilabay nga may mas kanon na ako kada magpa sa decide up ko. Ako kanon ibahog na nako. Kaon ako tanan. White ug ingon lagi sa lalan nga labi nag-ingon na mo. Naayoban nga pagtuo nga sayop Bam pero ang kanang yolk sa ako ang good cholesterol na siya. Ingon gani kay basta ingon na mo mga tiguang na kinanglan mo kag itlog kaduha lang sa semana o kausa. Di naman sayop na eh. Mabuti ko sa haing ako na lang kadiyo balik ta ron. Balik ta. Apanini karon ako ipaambit no. Kung ari ka sa 1 Corinto kapitulo 10 bersikulo 31. Busa kun mukaon kamo umuinom o magbuhat o bisan unsa, buhata ang tanan sa pagpasidungog sa Dios. Paningkamuti nga dili kamo mahimong hinungdan nga makasala ang mga Hudiyo o mga dili Hudiyo o ang simbahan sa Dios tungod kaninyo. Ang mensahe ani Gulyat nga kanang na ang kung mukaon kita saba ba sa gingon ni Jesus Christ nga ang tanang mga pagkaon dili makadaot. Ang tanang makaon dili makadaot kay mugawas raman sa ato ang lawas. Ang katuno ang atong gipangsulti, atong gipanghambin nga mga kayugot, mga pagdumot, mga pagkasinaw mao'y makadaot. Kini karong iyahang problema kay ang iyang asawa dili mo wala mo dako o sa to Gulyat. Dako kay lawas dili mo redyos kaon sa kunsa unya nag-hire pa siya og katong di man therapist ang tawag no kanang murag mao mo tutor niya apan niapil day kaon silang gi-order nga mga pagkaon no ang ilahang instructor ni kaon Bam. Ni kaon ang kapil, di ba usa sa sagulan ka na kung mukaon ka nga dili lang daghan kay mga tamis, usa sa kuno nas mga tambok. Mao ba? Pero depende tingali gulat ka na uban bisag gamay ra kanon. Dako magyapon. Napoy uban kusukay mo kaon, wa pud mo dako. Depende ra kay lawas no. Dili kadang dili ba siya aktibo baba? Mao na mo dako siya. Kung aktibo ka, pareha ko di mo, aktibo kayo. Kanang gikan sa balay, pwede ra ka mulakaw pa doon rin studio. O nya, dili pag yun kayo kaganahan nga, mukaon anang mga kuan, bawal, mga kuan. Kay hadlo kang mamatay. Nya, usay mo yung isa, moro patay. Mukaon, magagwisa ko sa balik ta, Ate Pres. Balik ta. Kung mukaon. Imo boyfriend nas gawas? Ay, boyfriend nas gawas. Sagdahin na siya. Kung mukaon, sa to Ate Pres, nga ang gingon ni Gulyat, kung mukaon og itlog, dili tinuod nga mga kolesterol. O sa tulan, kinimulan? O sa? Kung mukaon kang itlog, ang itlog, it's
HDL na siya. Kanang mauna siya mutabang ang kolesterol niya. Lahi ang LDL kay mo to'y bad cholesterol. Ang HDL, mauna siya mutabang sa imong pag-ayo sa mga diferensya sa imong heart, mga kuan. Maunay kanang sayok sa itlog ha, dili na siya taas og kolesterol. Mabitaw sa haing gulyat at pre sila giusap na ako akong lifestyle. Manuhan, ikaw Mago kung sige ka og itlog, kausalan ko nung sa kasimana. Ron? Ako na lang tutukan. Salamat mga nagatintro ba nun? Kada ko ay pasultihon.